100K! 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 Ako rin yung tanto. What's up mga Sareksana? This is Yen. This is Dylan and welcome back to our channel! So for today's video mga Sareksana, di kami karon diri sa Fort Ridge Food Park. Yes. For their exclusive viewing. Yes. So later ipakita namo ko unsay naa sa sulod sa food park nila. Yes, mga salusa na. So ari sa Fort Ridge mga Sareksana, pwede mo masol diri sa mao ni ato mo kung pasol. Pero kung namon madakpan, pwede siya ninyo lutoon, pero bayaran po ninyo ha. So tanaw na to makadako pa gyud ta. Wa gyud kinakuha. So nahurot na ako paon. Wow, jello kakuras jello. Isa man nakadako. Jello. Wala na ako nadakop, sir. Tats, kumusta Tats? So karon nahurot na akong paon ganiya. So ato na pong ibutang paon. So tanaw na to. Di ba kaya pong kumakuha? See some fish here. Patay, gilisan mo ko. How about you see the fish? Oh my god, ho sila kabong Tats, sabang Tats. Pagsa gingon mo? We see the fish are there. There. Where? They're there. Do you want to try? No, I'm not really good at I can't catch. And you're much farther. Ikul ba ko kagilisan mo bata? Kulbaan na kay English yan. Hey, what are you talking? How are you? Nahurot na akong paon. Yeah, mata sir kag ugma na ba? Eksa ba karag? Butay isda ko yan ya. Yasyon na nato nga nakakuha ko. It's a prank. Ay, sabay. Yay. Scripted na, scripted. Ay, magtuwa na, scripted na. May napasa. Ay, kuya na, nakinakuha. Scripted na ba kayo, Ray? So, karon guys. Ikatulo na akong try. So, syaro magyapong di akong kukuha. Ah, sige. So may I see? No! Huli ka tagas na. Wala. Ako na yung tanto. Scripted. I love it. Kalayawan nito na video. It's a prank. Wala, gitukoy na ako. Tukoy. Bangaan ninyo masuloy. Ingan ba na nagkato? Wait for a minute. Oh, tulog ka oras namin lang ba yun? Di po ikaw, nonso. Tukoy. Giniano ba? Tukoy. Ano isa mo? Ano isa? Bili ako. Muna, yung delay scripted. Managatay dyan. Ilan may gilaw mo? 3 meters dahil eh? 10 feet. So sir, kung makuha na mong isda sir, kasi pagi. Kung makuha ng isda kasi pagi. Isda, itimbangon. Timbangon, and then? Bayaran ng isda. Okay, so, Ipaluto. masa may mga pagi sa pagluto? Baba, i-fried ba nimo, tunuan ba nimo, kinilaw ba di kung sa? Kasi nainaraw mo, irresponsible. Ang enjoyment di mo di makabayaran. Ang imong fishing experience ba, di mo makabayaran. Napatay boating experience, natay nightly entertainment. So ari sa Fort Ridge na sila yung mga stall dire para ni sa mga pagkaon. So gituyokan gini siya dire ang ilang park o mga pagkaon yun. So di ka magutman musuri dire pohon. So busy kaya ako mga kauban no? Oh? Kaya mo pagkaon mo. Ito pa oras na misa. So maayong gabi sa tanan. Nagapon mi dire karon sa Fort Ridge Food Park. Ay magtago mi sa 100k followers ni Tats. Yay! Tats, sa ibati Tats. 100k followers na ka. Alay, kalbaan. Pila na. Okay, kayo, loading kayo. Pila mo to ganyan? 99,954 do. Wow! 100k followers. 100 no. No. Wala, kalbaan na Tats. Pila na. 100k na.
100! 100! Lechon! Iiyak na yan. Ambak na, ambak Iiyak na yan. Iiyak na. Mulayan mo daw. So, saan ka sa tingin mo, ma'am? 100K followers na ka, ma'am. Kasi sultan ako. Sige, sige, ma'am. Mag-video ya punta. Yeah. More videos og kamo kanang more tagay sa kamo. Pero wag yan po. Pero wag ka Pero kayo si Top Taras, oh. Sugat sa 100K ba? Okay. 100K! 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 That's all for today mga sarusana. So hope na enjoy mo sa among video. So congratulations once again Touch Vlog for reaching 100K followers on Facebook. Yay! So thank you Kasad Kaitats for being part of Team Fighter. Ana, forever na forever. Yes! Fighter! 100K! 100K!